Karon adlaw sa Lunes sa ikakawhaagduha nga semana sulod sa tuig. Ang ebanghelyo karong adlaw naglangkob sa programa sa misyon ni Jesus. Ang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus, ang pagmantala ug kagawasan sa mga binihag, ang pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, ang pagpagawa sa mga dinaog-daog ug ang pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Nagpaila kini sa mga buluhaton ni Jesus aron pagbatok sa gahom sa sala ug sa paglingkawas sa katawhan ug sa kinaiyahan gikan sa ilang kaulipnan. Ang misyon ni Jesus maglaglag sa sala ug sa makasasalang gambalay sa kinauyukan niini diha sa katilingban, sa relihiyosong grupo, sa ekonomiya ug sa politika. Ug kini naghatod kaniya ngadto sa krus. Ang simbahan kansang kamanduan mao ang pagpadayon sa makaluwas nga misyon ni Jesus ug ang mga Kristiyano sa tanang hut-ong sa kinabuhi nga sa kinasingkasing midawat sa mensahe sa ebanghelyo mao ang naa sa atubangan aron makigbatok sa inhustisya sa katilingban sa pagkagun-ob sa pagguba sa kinaiyahan. Ang pagpakigbisog nagpabilin ug ang katapusan daw halayo pa. Wala kita magkulang og tawo nga mitugyan sa ilang kinabuhi alang sa pagpalambo, sa pagpatunhay ug sa pagpanalipod sa tawhanong kinabuhi ug sa tanang matang sa kinabuhi. Dugang pa, ang Espiritu Santo padayong nagtandog sa kasing-kasing sa tawo sa ingon ang kabuhatan sa Dios padayon nga molambo ug makakaplag sa katumanan niini. Pamalandong. Niining programa sa misyon ni Jesus unsa may akong natampo. Nagmatinud-anon ba ako sa akong pagkakristohanon diha sa akong pagdawat sa mensahe sa ebanghelyo? Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na aron dili kamo maguol ingon sa mga tawo nga walay paglaom. Kay kita nagtuo man nga si Jesus namatay ug nabanhaw, busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulun-an sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlawa, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban nakanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo. Kamong tanang mga yuta. Isugilon ang iyang himaya taliwala sa kanasuran. Taliwala sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta.
Kay dako ang Ginoo ug angay nga daygon pag-ayo. Katahaan siya labaw sa tanan nga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran, mga butang nga walay hinungdan, apan ang Ginoo maoy naghimo sa kalangitan. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang kayutaan. Ang dagat ug ang nakapuno niini palanuga. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila. Unya ang tanang mga kahoy sa kalasangan magsadya. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Atubangan sa Ginoo kay moabot siya. Kay moabot siya aron maghari sa yuta. Harian niya nga matarong ang kalibutan ug ang katawhan uban sa iyang kamakanunayon. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako, ug ingon sa naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa panan-aw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya miingon siya kanila. Kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahumpulo nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha, inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitan. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamu usab mo ingon kanako. Himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga buta nga imong gihimo didto sa Kapernaum sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini. Ang usa ka propeta dili gayo dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod
aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.